everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Unsa man ang balitaan, Noy Luloy? Agoy, daotang balita ay ma'am, ay nagkagubot ang mga tao sa sapa dito sa kabayan sa upos. Ay kay doon ay patayng lawas nga nabangalan dito. Unsa? Gilabayan na sagpatayng lawas sa tao ang dakong sapa? Sapa? May sapa ining dapita? Oo. Ay, anong itumban manin mo na akong tiil-ling-ling? Ay, wa tuyo nailangaw nga gusto mo tong pasasamad ni Madam Dorina. Pahawa langaw, pahawa. Angkoy, ang ako pa nung kayo ang imong yatakan. Ay, wa lagi na ko tuyo Ay, Unsa man ang sapa? Ay na, gamay gud nga sapa. Pero dili mata kay hugaw naman kaayo. Unsaon sab gud ning ubang mga tao. Ay, pwera lang yun sa maayo ha. Wa man gud pakabana ning uban sa kinaiyahan gud. Mugna na sa Ginoo ang sapa. Pero unsa may gibuhat sa uban? Ay ana maglabay basura sa sapa, oy. Mao nga, ayaw na lang yun paghuna-huna nga mulugsong ka sa sapa sa luyo. Kay kagiron yun ka inighawas ni mo. Noy Luloy, sakit pa ba ang imong tiil? sakit pa taon, ma'am. Badya loy, oy, ang kataslakan lang yun ni mo. Oh, ma'am, unsa man ma'am Dorina, mamahaw ka na? Asa man nimo gustong mukaon? Dinhi sa gawas o sa sud? Pero mas maayo yun sa sud kay kauwan nun rabao. Sa suod na lang kumukaon na liling. Pero, Noy Luloy, may nakailabas na bangalan nga patay? Wa, ma'am. Ay, way nagtaila. Sa iba po, tigali di gipahanon. Eman, nabalik na si Elmo. Nabangalan ang pating lawas ni Troy. Tingaling mo ni magtudlo na to, Eman. Ayaw ka bala kanika. Di na mailahan ang naong ni Tuloy. Ha? Nakakita ka yun nga guba kaayo ang iyang naong nga naigo sa kupagpusil niya. Di na di mahitsura. Gawas pa. Ako di gituyo nga babangalan yun siya og babalita. Unsa? Imo ni kituyo? Oh. Usa kini kapasidaan sa kong kaatbang nga di ko nila mahimong ipaunay sa kong mga tao. Ilmo, ipagawas na ninyo sa ospital si Puldo. Kahit-git. Wa man din ako mapasika ang sugat din sa kwarto. Hay na pa itong switch. Tara. Tara dito napita ang pultahan. Nagatuog man di ko maayo. Salamat nga. Dili na kayo sakit ang ako. Ang samat sa ko. Kauhaw. Katok na ako. Nana sa pangumot kayo nga perfume. Di man gikan kining maong pahumot. Ngit-ngit man ang sala o kuway tao. Oh, may abli sa pultahan sa kusina.
nagyapon din sa gawas nagkamot sa... Oh, tao! Tao ka na nagbarog doon sa kakahuyan na nagtalikod siya. Kisa ka? Ikaw ang mison sa kong kwarto sa milabay gabi, dili ba? Dili ka makalimod na ako. Kayang imong pahumot ang ebidensya. Kalma lang, Dorena. Ako kini. Si Joseph, ang imong bana. Bana? Ikaw ang akong bana. Oh, ako ang imong bana. Tinood gid nga paspas ka na nga mulihok. Ano may gawas man ka? Bugnaw kay diris gawas, Dorena. Kuan, nasimutan ko ang imong pahumot. Ikaw ang misod sa kong kwarto sa milabay gabi yun sa... O, Dorena. Pasaylo ako nga wa na ko makatagad nimo ni adtong higayon na. Unsaon nga doon naman ko yung emergency nga gitubag sa ospital. Aon sa man, may gibati ka ba nga mao'y nakapamata nimo? Wa man. Giuhaw lang ko, mga migawas ko sa kwarto. Okay, dali na. Manood na tas bay. Ato tas kusina. Lingkod. Kumusta naman ang pamati ni mo sa imong samad sa o? Okay na o gamay. Oh, inom na. Salamat. Unsay nahitabo na ako? May amnesia ka. Retrograde amnesia. Nalimot ka sa tanang nangagi. Kapi? Okay. Okay. Naaksidente ka samtang wa ko. Sakay ka sa mas maayo nga unya lang ta magisgot sa rason kung nganong naaksidente ka o na-amnesia ka. Unya na kung hingpit ng maalim ang imong mga samad sa o. Dili makaayo nimo nga may stress. Yaw, hinay-hinay lang ha. Init pa ng kape. Makapahipong. Angon sa? Bago na ko ang tanan. Tungod kay napapas ang tanang nahitabo sa imong nahuna. Sawa pa ka madiskrasya. Maulian pa ba ko? Ginooray na hibaw. Ginoo? Ginoo. Siya rang nahibaw kung anong nahitabo ni Nimo. Relax lang. Niya ka na sa ato. Og dili na kaayo ko busy. Maatiman ko na ikaw. Salamat. Dili ka ngay magpasalamat. Bana ko nimo. Ug buhaton ko ang tanan nga makalipay nimo. Dorina. Boss, Oh. Niabot na ba ang mga kargamento, Poldo? na boss. Naana si Mr. X. Kuhaa ang kwarta sa loyo. Ato ning humanon og dali. Kamo. Yes, boss. Nahibaw na mo kung asa mo pwesto. Yes, boss. Ang kwarta, Poldo. Niya na boss. Dali na. Manood tas budiga. Yes boss. Doktor ka di ay? Oh. May kay nabalik na ang kolor sa imong panit. Luspad kay ka sa nangagi mga adlaw. Nga nando kayo magkami pakita na ako. Ha? Nga nung karon pa man kamo pakita na ako. Medyo nabisi ko sa ospital. Dagang aksidente.
Mao pa? Ang maitingali nga mo pahuway ka na. Og ugma, ikaw ban ko ni Mustibo Kadlaw. Ha? Oh, nindot. Maayo ang quality sa imong butang, Mr. X. Basta talo nga, tao ako kasabot. Ako deliver hosto, Okay, naanan mo ang kwarta. Hindi na sabda ko ang butang. Panahon na nga. Wala na, talo, Mag-iyahay ka, Mr. X. Hulo, dali! Ilmo! Kamu ni bahalas, butang! Dali! Boss, sakit na! Malibat ha! Panuway! Sabi nagkahatag og tip sa mga pulis! Fokus kita pagpanagan, Jose! Ayaw ko na pagsuga! Boss, ang grupo ni Mr. X ang gikapinusilis sa kapulisan. Bahala na sila magpatay! Manibat na ta! Good morning. Joseph? Nagpaandam ko pagkaon sa may kakahuyan sa luyo. Ato ta dito mamahaw. Unsay gusto mong pamahaw? May mo pag makita ang mga butang sa bodega? Ha? Bodega? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!